So karon mga katribo, miabot na gyud ang atong gihudlat nga parcel mo ni ang battery nga Life VO4. Iapilan na lang po nako og active balancer para sigurado gyud nga kompleto siya inig abot. Asimbolo na to ni siya para sa battery sa motor. So karon atong i-check ning voltahe nila kung same lang ba ang voltage nila bawat isa. Lahat ay 3.2. Yan. Tama naman ang mga voltahe nila. So karon kamo ni ang battery nga stock sa atong motor. No, sa motor na sa XRM. So atong abihan karon daot na maguning baterya. Diha na to isulod ang battery nga atong asimbolon para safety siya. So karon atong ihinang ni mga terminal sa active balancer. Oo, kani mo yung active balancer. Mo na atong itao diha sa mga sa battery nga atong himuon karon para i-improvise na to ang battery nga lithium o Life VO4. O mani siya mga katribo, kusog ni siya nga battery. Mo ni akong gigamit sa solar nga battery pack. Mas kusog ni siya kaysa diha sa mga stock nga battery nato. So ito na mga migoy. Medyo okay na to, ayan o. Charging na to. 13.5 na siya. Oh, ginani lang ni siya kay itaklo pa na ako ni na di naman masigo ni kay gakang mubo man kay din ni oh. Mubo. Sangko man ni ang mga ubang wire ni kay namay kuan. Lisod pud og ikat ni siya dire. Ana. Kung hindi siya masangit, turag ako na lang ibalot siya. Ano? Kaya kung usa ka baterya ani sa XRM nako, gitaod man sa iyaang Mio. Ayan oh. Man nagbago-order kog bago para siyempre ako okay na ni siya, formal lang na ako na siya dire. I-tape na lang na ako. I-charge lang ako siya daan para sigurado nga good siya. Oh. Charge lang gamay. At least nya inigtaod. Balik na siya kakusog akong battery. Ayan. Okay ang tatani siya oh. May taklo kasumubo man siya. Malabaw man iyang ibang battery. Siguro katong 5L 4L ra magud nga klase nga battery. Mas siguro tong 5L ni kay habog-habog man kani kay mubo. Siya nya sani mubo nga dako. Sana dapat sakto bisag unsa ug yun sa masigo. Katong tang taas 5L sigo unta siya. Okay. So karon mga katribo, migana na gyud ang iyang active balancer. Ayan o. Nagsiga na siya dito sa ilalom nga akong gibutang. Kana siya, migana na gyud ang active balancer nga atong gitaod. 13.9 pwede na itaod na to. Dara mga bigoy, ang atong finished product nga gi-assemble na ko kanina. Ayan o. Gibalot na ako electrical tape dayon masking tape sa ibabaw sigurado nga. Di gyud ka ginhawa yang mga putotoy ani. Okay, putotoy. O diba? Ito. Positive, kani mo negative. So karon mga bigoy, itaod na ako ni para sigurado gyud ay testing na to. Para mga bigoy, nataod na. Negative, then kani may positive. Yan. Inyara na to ibalot ni og ato sang testing og start. On. Yeah. 13.4. Start daw. Oh, diba? One click ra, one click. Atong neutral medyo nasunog gini atong neutral kay gigamit man ako ni pag revolution gud sa diha. Nya wala pang battery. Nasunog na limot ko lisana pa ni siya. Ayun oh, primera. Sunog ang neutral oh. Yup. So gamiton na to ang remote. O diba? Remote, start. O, one click ra. Sabi ko sa iyo. Okay, salamat sa pagtanaw sa atong video karon mga amigoy og mga katribo. Daghang salamat sa inyong mga suporta. Okay, bye-bye.